Kamsan sa kinabuhing usa ka police officer lakip na ang duha ka gituohang illegal nga tigbaligya og armas. Human nahitabo ang engkwentro atol sa gipahigayon nga buy-bus operation sa Purok Malipayon, Barangay Dao, Pagadian City gahapon sa buntag August 23, 2026 adlawng Domingo. Gilang namatay nga si Police Major Ayman Kuzaima Pantaran, 35 anyos, Intelligence Officer sa Pagadian City Police Station. Ang duha ka suspect giilang nga sila Johnny Bravo Gomez ug Jerry Bravo Gomez. Sumala sa report sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office. Nagpahigayon matod pa og operasyon ang mga kapulisan batok sa mga gituohang suspect nga nalambigit sa paghupot ug pagpamaligya og mga illegal nga armas. Giingong na musil ang mga suspect human nila na suta nga mga law enforcement personnel ang ilang kaatubang. Hinungdan sa pagbinayluay og bala tali sa mga kapulisan ug mga suspetsado. Nakaangkon usab og samad pinusilan si Pantaran og gidala kini sa ospital apan gideklara kining patay pasado alas 12 sa kaadlawon. Namatay usab ang duha ka mga suspect tungod sa mga samad pinusilan nga ilang naangkon. Sa kasamtangan, padayong gilusad ang investigasyon sa mga otoridad may kalabutan sa maong insidente.